Good morning everyone. This is Maria from Cebu and today's video is pag-ampo sa kabuntagon before mo padung sa atong trabaho para panalangin tayo sa Ginoo. Kaya ang ubang padung sa trabaho, ang uban dili na makabot sa trabaho, ang uban dili na makamata sa buntag. So, doon ang gitay mga pasalamat sa atong pagmata. So, ato nang sugdan. Father God in heaven, thank you for everything na nakamata pa mi ning buntaga. Thank you for everything, God, na imo kaming gipanalipdan sa daotang tao, daotang espiritu, sa disgrasya, sa aksidente, sa tanang mga kadaot, sa tanang mga katalagman. In Jesus' name, karong taod-taod mo padong, mo start na ko sa kontrabaho before I enter my job, ikaw magapanalangin, ikaw magahatag og kusog, kabaskog, ikaw magahatag og knowledge ug wisdom sa kung hunahunag sa kung kasing-kasing Ginoo. Kung wala ikaw sa kung kinabuhi Ginoo, wala gyud koy mahimo. Amahan na mo langit nun, thank you for everything. Ikaw mong tinubdan sa daghang grasya, ikaw nga mong source of blessing, provider, supplier, ikaw ang tanan Ginoo. Ikaw ang mong knowledge, ikaw ang mong wisdom. Wala ka sa mong kinabuhi Ginoo. Wala gid kami mahimo, asa kami padung. Ang imong guidance Ginoo mo'y naghatag og kinabuhi kanamo. Ang imong pulong mo'y nakapabaskog sa mga nahunag sa mong kasing-kasing. Thank you for everything Ginoo. Bisag pandemic pa nakasurvive kami Ginoo. Salamat Ginoo. Lord, wake up call na ninimo Ginoo. Sana Ginoo ikaw mag-aablis mga hunahunag sa kasing-kasing sa mga tao. Ikay nakaila, ikaw nakahibaw. In Jesus name, tabangi sila Ginoo. Tudloi si mong agianan Ginoo. Tudloi Ginoo. Panghikapa ilang mga kasing-kasing. Panghikapa ilang hunahunag Ginoo. Ikaw magalamdag Ginoo. Thank you for everything. Kay kung wala ka sa mong kinabuhi, wag kami kaon, wag kami kwarta Ginoo. Salamat sa trabaho, salamat sa negosyo nga kami nakasurvive sa panahon na ito. Lord, walay katungod ang COVID-19 sa mong lawas sa mong hunahuna. Ikaw mga-protection, ikaw magatakyap. Alirungi kami sa imong mga anghel Ginoo. Wagi kami mahimo kung wala ikaw. Salamat sa imong gahom. Salamat sa imong himaya nga nakabarog kami hantod karon Ginoo. Salamat sa trabaho, salamat sa negosyo, salamat sa tanan. In the name of Jesus, dalaygon ka sa walay katapusan in Bisaya. Sana guys, kung wala pa kayo mag-subscribe sa akong channel, please subscribe, like, and share para masaya tayong lahat. God bless everyone. See you in my next video. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dalaygon kayo. Dalaygon ang Ginoo.